Mga kapuso, karong buntaga atong sayron ang mga proyekto nga ginahimo sa Department of Agrarian Reform Region 10 alang sa programang Converge kung Convergence on Value Chain Enhancement for Rural Growth and Empowerment. Atong makauban si DAR Region 10 Director Zoraida Macadindang ug mag-uuma nga si Evangeline Frasco gikan sa Manolo Fortich Bukidnon. Director Ding ug Ma'am Evangeline, maayong buntag kaninyo og dayon sa Atomo Jamay Regional TV. Kamusta mo karon? Maayo, hi Cyril. Good morning. Maayong buntag sa tanan. Okay lang mi amidst the pandemic. Director Ding, unsa ba kini nga proyekto sa DAR nga Converge? Kining Converge or gitawag nato og Convergence on Value Chain Enhancement for Rural Growth and Development. Usa ni siya ka foreign assisted project nga gifundingan sa IFAD or International Fund for Agricultural Development. Ma'am, sa maong proyekto, unsa ba ang nakalakip ni ini o unsa ba ang inyong gipanghatag ngadto sa atong mga mag-uuma? Daghan kaayo sa real sus digid maihaporting daghana ang gihatag nga intervention sa Department of Agrarian Reform sa atong mga beneficiaries nga atong mga CLOA holders. Dili lamang sa atong mga CLOA holders kundi pati mga smallholders no nga farmers nato. Pananglitan na kitay mga support to farm and enterprise development. Nag-provide ta og capacity building sa atong mga beneficiaries. Naghatag kita og mga value chain equipment, pananglitan, mga decorticating machine, mga evaporation kettle, granulator, highly density of weighing scales. Naghatag sa kita og mga rural infrastructure sama pananglitan sa mga farm to market roads, mga solar dryers, solar tunnels, o mga potable water system. Og naagi mga gains nga nahatag nato, mga daghan-daghan gyud, ubay-ubay gyud ang atong ginahatag sa ato ang mga agrarian reform beneficiaries. Ma'am Evangeline, isip usa sa mga benepisyaryo sa mong proyekto, unsa-unsa ba ang natabang niini sa imuha? Personally, as a farmer, daghan kay siyang natabang sa amo kay number one, nakatabang siya sa pagpa-improve sa amo ang mga produkto kay kani adto wala pang mga ekipo nga gikan sa DAR Converge. Langan ka emi nga mag-process sa among mga crops sa daruhan. Ma'am, katong wala pa kining proyektong Converge, no, lisod ba ang pagpanguma ilabi na sa kini nga pagbaligya sa inyong abot sa uma? Yes sir, lisod yun noon ang among kahimtangan sa panguma ni amo ni adtong wala pa ni mga project tungod kay number one kana na lang sa truck amo hire me og truck sa lain nga areas kanus ami anhion so mag-wait ang amo ang product na sa dryer ulan init mapiktuhan pud ang product pag abot sa Converge kay naa na may among madeliveran yun nga as dinhi sa co-op sa among product so na-assure nami nga gikan sa among uma ikarga sa truck sa Converge nga project dayon iabot dire wala na may problema pa sa quality sa among product plus ang price na-avail na mo ang maximum nga gwapo nga price. Director Ding, unsa pa ba ang mga tabang nga giandam sa DAR alang sa atong mga mag-uuma? Aside from the Converge, line up nga project karon tawag og split mo kini ang support to land to parcelization of land for individual titling. So ang purpose sa project is para pag-parcelize sa mga yuta no, i-individualize ni siya para mahatag nato sa ato ang mga katawhan kay tungod kay kung dili pa na siya ma-parcelize or ma-individualize nakahipos lang na siya, dili siya pwede nga ihatag lang sa usa ka tao kay collective owners man sila. So naay proyekto karon ang DAR nga bali i-parcelize sila and then ipanghatag sa atong mga katawhan, then pag mahatag sa ila sa mga individual nga CLOA holders naa na day mga support intervention nga ipanghatag sa atong mga beneficiaries. Daghang salamat sa inyong oras nga gihatag sa Atomo Jamay Regional TV, DAR Region 10 Director Zoraida Macadindang ug Ma'am Evangeline Frasco. Amping mo kanunay. Salamat kay sir, amping pod. Thank you very much, Cyril, for inviting us here. No? Thank you very much to all the listeners. Maayong buntag sa inyong tanan og salamat. Kini ang At Home with GMA Regional TV.